Nagkatigum sulod sa Camp General Manuel Tian Sr. sa Mawaw, Davao de Oro niyatong Biyernes sa buntag, Setyembre 8 ning tuiga, ang mga media practitioners sa Davao Region sa gihimong Media Day nga gipasiugdahan sa 10th Infantry Aguila Division, Philippine Army, sa tumong nga mapakusgan ang relasyon sa 10th ID ug mga sakop sa media gikan sa print, television ug broadcast sa Region 11 ug aron mahatagag bili ang papel sa media sa paghatod sa tukma nga impormasyon ngadto sa publiko. Atol sa aktibidad, adunay gihimong camp tour aron ipakita sa media kung unsa na ang nahimong kabaguhan sa kampo sulod sa 17 ka tuig sukad na tukod ang 10th Infantry Aguila Division niadtong tuig 2006 subay sa 10th ID Transformation Roadmap sama sa pag-upgrade sa training facilities, pagmuntar og station hospital, pagpalambo sa administrative building, dugang military equipment ug mobility assets, organic demo farm ug uban pang enhanced facilities sulod sa kampo. Unang destinasyon ang ospital sa mga sundalo. Sumala kang First Lieutenant Carlo Agkawili, ang medical admin na ang station hospital dunay 21 bed capacity. Gawa sa mga sundalo, giablihan o gipagamit sab ang ospital sa mga residente sa Davao de Oro dihang mitayog ang kusog ng linog sa probinsya niyatong Marso ning tuiga. Bale yung nakuha natin dito sa Davao de Oro provincial Puma is 11 patients po, mostly medical and pediatric cases po. Child minding sub ang ospital kay dunay gitagana nga usa ka room alang sa mga bata. Sumala kang Agkawili, dili gyud laayon ang mga bata samtang anaa sulod sa ospital kay duna silay kadula-dulaan. Napulo ka mga bata ang ilang kayang maakomodar. Actually kaya naman to kahit hanggang 10 po, pero since usually hindi naman po ganun kadami, minsan yung mga pumupuntang bata kasi nililimit din po natin is gibisita sab sa mga media ang administrative building. Sunod nga destinasyon ang demo farm sa kampo kung asa ginabansay sa organic o integrated farming ang mga sundalo sama sa pagpanunog og mga gulay, pagbuhi sa mga hayop sama sa rabbit ug mga manok. Ayha sila i-deploy sa mga komunidad aron maoy manudlo og panghinabuyan sa katawhan nga naa sa komunidad nga sakop sa area of responsibility sa 10th ID. Organic nga abuno ang gamit sa mga sundalo sa demo farm. Nagpakita sab sa ilang abilidad sa capability demonstration ang mga estudyante sa 10th ID Training School. Ugaling adunay engkwentro o operasyon batok sa mga miyembro sa komunistang grupo ng New People's Army kun NPA sa ilang AOR. Mipadayag sa iyang pagpasalamat si Brigadier General Alan Hambala, ang Assistant Division Commander sa 10th Aguila Division sa mga sakop sa media. Matod ni Brigadier General Hambala nga adunay dakong papel ang media sa paghatod sa tinuod nga balita ngadto sa publiko. Gidasig sab niini ang media nga padayon ang kooperasyon sa pagsabwag sa impormasyon mahitungod sa pagpaningkamot sa division aron mamintinar ang insurgency free Davao Region bisan kinsa pa ang mamahimong commander sa 10th ID. But sabi niya, Bok, parating lang sa ating mga partners from the media, aking taos kusong pasasalamat, you know, for their support, for their assistance, you remain convincing. You know? Salamat for bridging the gap, you know, between us and the people of Davao Region. If not dahil sa inyo, hindi mararamdaman, hindi maririnig ng mga tao sa Davao Region kung ano yung ginagawa, ano pa yung gustong gawin ng inyong army. No? Nagdungan sab og pangaon sa giandam nga budel fight ang mga sakop sa media ug mga sundalo. Mas nalingaw gyud ang taga-media kay duna sa gihimong fanshoot sulod sa kampo. Gihatagag higayon ang media nga masulayan ang kahana sa paggamit sa armas isip depensa sa matag usa ka kaugalingon. Dako sab ang pasalamat ni Major Mark Anthony Tito, ang spokesperson sa 10th ID ug ang labaw sa Division Public Affairs Office sa pagtambong sa nagkadiyang mga media ato sa Media Day karong tuiga. Malampuson ang gihimong aktibidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.